The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 15:58, Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Matthew 6:34, Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Revelation 2, verse 10, Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. Psalm 145:13-14, Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. The Lord upholds all who fall, and raises up all who are bowed down. Ecclesiastes chapter 3, verses 1-8. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven, a time to be born, and a time to die, a time to plant, and a time to pluck what is planted, a time to kill, and a time to heal, a time to break down, and a time to build up, a time to weep, and a time to laugh, a time to mourn, and a time to dance, a time to cast away stones, and a time to gather stones, a time to embrace, and a time to refrain from embracing, a time to gain, and a time to lose, a time to keep, and a time to throw away, a time to tear, and a time to sow, a time to keep silence, and a time to speak, a time to love, and a time to hate, a time of war, and a time of peace. Proverbs 16:32, He who is slow to anger is better than the mighty, and he who rules his spirit than he who takes a city. Proverbs 17:14, The beginning of strife is like releasing water. Therefore, stop contention before a quarrel starts. 1 Corinthians 14:33, For God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. Ephesians 4:26, Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath. Before we start our Bible study today, let us examine ourselves. Kung nanapa ba kita'y mga sala diya sa atong kalagay kini, kung dili na to isugid, nga to sa tubangan sa Diyos nga mahan, mahimo lamang kining babag. So, makabalda kini sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Diyos. Let us cleanse ourselves, our souls. 1 John 1:9, mao kini ang rebound technique or recovery technique nga nagaingon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhat ka na ikaw andam na usab. Ikaw na ibalik naman sa imong pakigabitay sa Dios o ang Espiritu Santo magadumalan usab sa imong kinabuhi. So you are ready
But for you, unbeliever, the issue you face is not confession of sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your life, in your lifetime, entire lifetime. Mao kini ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon, magandam tas tong tagsa-tagsa ka kalag, pinagi sa hilong mga pagampo. Let us pray. Magampo ta balaan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niniglayan sa mga adlaw. Kay mong gi padangat kanamo. Salamat o Dios nga buhi pa kami sa among lawas. Andama kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagis pag tangtang ini mga babag niya sa among nahuna, among ibilin kining tanan dito sa gawas. And forget them all and concentrate. Focus on what you're going to teach us today. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ug sa atong mga suki, mga higala ug atong mga igsoon diha ni Kristo. Welcome. Welcome everybody. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og living the dynamic life in the devil's world. Excuse me. Ato nang klarohon ning atong tilaok. Sa di pa kita magasugod. Okay? Kagahapon atong ihapong giduputan ang mga puntos doktrina bahin sa kaluwasan. Apan unas tanan, atong hinumduman gyud na atong mga magtutuo nga way lain nga paagi nga ang tao maluwas. Dili pinagi sa relihiyon, sa filosofiya, sa iyang talento, sa iyang mga mayong buhat, dili sa imong pagpasakop sa kasimbahan, imong pagbautismo ug uban pa, dili kini. Usara gyud ka paagi ngang tao maluwas. But pasabot, maluwas siya gikan sa paghukom didto sa linaw sa kalayo nga gitawag sa daganang impyerno. So kung dili ikaw buot mo adto didto, then ang mando sa Dios dili gani kay mando, iyang pag-agda, pag-auhag, the stimulus is given to every member of the human race. Kaya ang tanang mga katawhan, mga kaliwat ni Adan o ni Iba, nalaglag man tungod sa atong pagpanunod sa salang panulundon nila. So, kitang tanan nga nahimugso ni kalibutan na, we are, of course, we are doomed to die. Mga matay, matang tanan, gumikan itong ilang nabuhat nga pagsupil sa Dios. So karon mangandam ta. Pag andam sa tong kagalingon, kung ikaw dili magtutuo, ang tanang mga dili magtutuo, mo itumong ni ning mayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mao kana ang bugtong paagi nga ang tao maluwas. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Okay? So, atong akong gisgutan kagahapon may tungod ni mga atheists o mga agnostics. Actually, there is no such thing. No such thing as atheists or agnostics. In fact, dili gyud sila makalimod o makapangulipas. They cannot deny that the heavens declare the glory of God. Psalms 19 verse 1. In fact, the existence of God is the source of the entire universe and everything in it. Muna itong gihisgutan kagapon. So we can say that ang tanan, everybody has knowledge of God. Ug ang tinuod gyud
nga ang tao nga mo deny the existence of God o unya musalikway sa mayong balita sa kaluwasan, mo ta kung ingon nimo is actually making God a liar. And besides, siya nga salikway kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas, nakabuhat siya. He is committing the unpardonable sin. Matthew 12:31-32 akong malikon sa pag-quote ni nagaingon ng Matthew 12:31-32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit, it shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Maunay unpardonable sin. Okay? So mao kana ang akong pahinumdom kaninyo nga mga dili magtotoo. Kay ang pagsalikway sa usa ka tawo, ang iyang pagsalikway kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas, gitawag kini og maladjustment to the justice of God. Wa siya mahiluna, wa siya mapahiluna, wa siya makapahiluna sa hustisya sa Dios. Well, sakto ba na nga pag-straighten out niya ng phrase niya na. So rejection of Christ as Savior is a maladjustment to the justice of God. O gani, the person who rejects Christ is resisting God's will. Iyang salikway gitod, iyang sa wakli, ino na lang nato na nas binisaya o maklaro nimo. Ang tao nga salikway kang Kristo ingon nga manluluwas, nahimo siya sa iyang kaugalingon nga iyang kaugalingong kinagarbihang kaaway. Sa laktod ka pagasulti in English, person who rejects Christ is his own worst enemy. Kaya binimo, ang tanang mga magtotoo are eternal losers. Dayo na kini sila mga pildiro. Kaya gani si Ginoong Kristo mismo sulti nga kang Judas Iscariote katong nagbudhi kang Ginoong Kristo. Judas, may palag, huwag ka na lang ang matao. It's better off for you to have never been born. Ug mao po na isulti sa Dios ngadtos tanang mga dili magtotoo. O tay mahimo ni ana. Mao kanay kamatuoran. Ug ang tawo nga musalikway sa kamatuoran, bisag unsang matang sa kamatuoran nga nasubay gyud sa kabubuton sa Dios, mao nay kamatuoran. Iyaha ka na sa Dios. All rejections of truth is arrogance. Sabta gina. It is arrogance. Pagka mapahitas-on ka na. O kinira bang mga hugpong sa mga tao nga mga arrogante, mao ni mga tao nga kinalisdan, tudluan. They are a group of people that cannot be taught. In other words, they are not teachable. Kaya nga naman, ngayon na sila, nakaibaw pa mong kuha na niya ba? Nakaibaw pa ko sa iyang hibawan. You see, that's arrogance, right? Unsa may pagkamapausan niya na. So, mauna nga, ako kang gipungutan na, kagahapon nga, unsa man ang the worst conceivable way to die. Unsa may kinagrabihang matang sa pagkamatay. Dili ang pagkamatay cancer, dili pagkamatay kanang lingering illness, dili ang pagkamatay maligsan ka o disgrasya ka dalan nga grabe, dili. It is to die as an unbeliever. Ang pagkamatay nga dili magtotoo mo ni kinagrabihang matang sa pagkamatay. No, so akong balikon. No, the only way
to be saved is through faith on the Lord Jesus Christ. Si Ginoong Jesucristo, nagaingon diya sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan, gawas kon pinagi kanako. So, kadaghan karong mga panahon mga relihiyon, ning dagsang yun, ni lipang yus kadaghan ang mga relihiyon. Hangtod ang mga tao, away kamatuoran, nangalibog na sila, mayingon na sila, sa may tinuod gud ini. Muna akong hisgutan kining mga punto dinhi sa doktrina nga nagatug-an sa tao nga dili siya maluwas pinagig unsa na pagbautismo, pagpamiyembro og simbahan, pagkinabuhi matarong nga kinabuhi. Of course, a lot of people do live a good life, but dili sila luwas. Ngano man? O man sila mutuo kang Ginoong Jesucristo nga manluluwas. Mao na. That is the main thing. That is the bottom line. You see? Dili ka maluwas, pinagi sa mong pag-isa sa imong mga kamot. Saan man itong the dying thief on the cross dito skiliran sa atong Ginoong Jesucristo. Saan man niya pag-isa sa iyong mga kamot nga katong duha niya kakamot lansang man dito sa cross. Nadili ka luwas pinagis pag-isa sa imong mga kamot. O sa imong pagpamimbrog simbahan kayo. Atong panahon na wapay simbahan oy. The church did not exist yet in the Old Testament days. Kasabot ka. Nga ka na pong uban nga magaluhod kunuhay gikan sa pultahan hangtod sa altar, walking down an aisle sa padiha. Ang ilang kanang dapit kang Kristo ngadto silang ngana sa ilang kalag, sa ilang kasing-kasing, inviting Christ into your heart. That is not the way to get saved. No. You cannot invite God into your heart because the heart is deceitful. Malinglahon kining atong kalag, aning kasing-kasing. So mo kana bisan gani ang imong hinulsol kunuhay when you feel sorry for your sins, dili po na mo paagi nga ikaw maluwas. The only correct way, paminaw, the only correct way, God's perfect way, magud ni sa Dios, is to believe in Christ as Lord and Savior. That's the only perfect way to get saved. Faith alone in Christ alone. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Isuwat na. Ano din na gano'n ni kalimtan. Busa, kanang painunduman ka. Now, this is addressed to you, unbeliever. Encounter with Christ either nga manluwas o maghuhukom. So, hinumdumin ni. Ang imong pagtagad ngadto kang Ginoong Jesucristo mao'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon dito sa eternidad. Your attitude towards Christ determines your future in eternity. O ikaw na sayod na nga kadtong gisultin Ginoong Jesucristo ngadto kang Nicodemo. Nung ka manining istoryahan nasa Juan 3, Kapitulo 1, ngadto sa 21, kung na kay panahon, basahan na. Kay gisultihan, mag-is Nicodemo, gawas ko ng tao magpagkatao pag-usap, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Di man kadtong gisulti diya sa 1 Timoteo 2:4, kay nagaingon ka na, God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Nya, yes, 1 Timoteo 2:6 pod, who gave himself as a ransom for all men, the testimony given in its proper time.
Hebrews 2:9, but we see Jesus, who was made a little lower than the angels, now crowned with glory and honor because he suffered death, so that by the grace of God he might taste death for everyone. 1 John 2:2. He, the Lord Jesus Christ, is the atoning sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. Tibuok kalibutan. 2 Corinthians 5:14-15, there's 14 again. For Christ's love compels us, because we are convinced that one died for all, and therefore all died. Verse 15. And he, the Lord Jesus Christ, died for all, that those who live should no longer live for themselves, but for him who died for them and was raised again. Now, abini mo, man has to be condemned first. Ang tao ba? Kinahanglan kundinahon usa siya. Hukman una siya before he is to be saved. Usta? Yun naman katong formula. Unsa man. AOS plus OSN equals spiritual death. Unsa man ang AOS? Adam's original sin plus OSN. Unsa man ang OSN? Old sin nature niya sa atong lawas kini. Tanang silda niya atong lawas. Paminaw. Tanang silda niya atong lawas gikas tumoy sa atong buhok ngadto sa lapalapa na puno ni sa kinaiyang magasasala mo ni magatukmod na to, magatod na to pagbuhat og sala. Sabot? Mo na nga. Kung di mo tugutan ka ng kinaiyang magasasala sa pagdumala sa mong kinabuhi, you're a potential loser. Wa kay unsa? Wa kay pagkinabuhi nga espirituhanon. Wala. You are out of the plan of God. But pasabot, noon, ikaw luwas. Kung luwas ka, kung mituo ka na kang Ginoong Kristo, panangin mo ng pagkinabuhi, ingon nga magtutuo mo ay kung sa atong itutukan. So, yung dumi na nga formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Kung sa pasabot sa spiritual death, dili kini o wa kini magpasabot nga ang espiritu mamatay. Why espiritu mamatay, ha? Dili ni pagpasabot nga mamatay ang espiritu. Spiritual death din ni nagpasabot kini ang pagkahimulag sa hingpit. Hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios. Completely separated from God. Absolutely separated from God. Mao na ang formula. Now, ako bito kang gihatag ang mga ihimplos usa ka tawo nga nanginahanglan nga luwason. Examples of a person who needs to be rescued. Usa ka ehemplo nini sama sa usa ka tawo nga paingon na siya malumos. Kunya na ay tawo nga mo kanang muhatag o mo offer sa iyang kanang kamot to rescue that drowning person. Ehemplo lang na. Unsa pa? Sama ni sa katao nga hapit na siyang mahugi kan sa kanang pangpang. Someone offers him a helping hand to rescue him. Pero dili siya mahug. Sama usab kinis tao nga himalat yun, kay na dehydrated siya, okay? He's dying from thirst. Dehydrated na siya. Unya na ay taong muhatag kaniyag basos tubig, fresh water, for him to drink. Sama po ni siya sa tao nga himalat yun, na ay muduol kaniya nga mananambal, a doctor,
Muhatag kaniya og some medicine to take. Apan, get this. Any person can accept or reject to be rescued. Basta? Because it is a matter of choice. Narang yung imong pagpili. Kaya naatay free will, naatay kabubuton. Ug ang tao nga mo salikway kang Kristo ingon nga manluluwas is only called natural man. Natural ra siyang tao. Or, napailaing term ni dichotomous. Dichotomous. Unsa man imbot pasabot? Duha. Dichotomous. Unsa man ing dichotomous? Body and soul, lawas ra o galag. Wa siya ay tawhanong espiritu, human spirit. Kay kanang nas-revealed ning ok-ok manguna, ni hiyos manguna sa panahon nitong pagkalaglag sa atong unang ginikanan. So kinahanglan ka na nga pabuhion. You see? So mo na nga ang tao nga why tawhanong espiritu without any human spirit, gitawag na siyang dichotomous. Apan ang tao nga ana-ana diha ni Kristo kay hiusa naman siyang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas. Luwas naman siya kay mituo man siya kang Ginoong Kristo nga manluluwas, then he is a spiritual man, dili na natural. Spiritual man or trichotomous. Unsa mang trichotomous? Tulo. With a body, a soul, and a human spirit. Kaya ang iyang human spirit is already enlivened, energized, o unsa, nabuhi. Now, naayang pangutana, how did you get into your human family? Yun sa man. Tubag by birth. Basta? Naayang pangutana, how can you get into the family of God? Unsa man nimo? Pagkasakop sa pamilya o panimalay sa Dios. Also by birth. No, na being born again. Regenerated. Sabot? Na niya prinsipyo kung ihatag nimo, ha? We will be giving you principles as we go along. Ang prinsipyo na gaingon. He who is born twice only dies once. But he who is born only once dies twice. Binisaya, siya nga natawo sa makaduha, kay gayon, mamatay lang siya makausa. Apan siya nga natawo makausara, mamatay siya sa makaduha. Nagkasabot ka ba? Niini? Now, of course, ako po nagiyatag ni mong ihimlo nga dunay duha ka klaseng enerhiya. There are two kinds of energy, potential o kinetic. Now, potential, unsa ang potential energy? Kini nagpasabot, the energy that has not done anything yet. Mga lang potential, may puruhan pa. May kagayunan, may puruhan. Apan ang ikaduha, kinetic. Unsa may kinetic? Nagkahulugan kini sa pagtinuod na yun. Niini. The reality of it, it has done something. So, ato ning kaning kaamgid sa mayong balitas kaluwasan, the gospel, potentially, ang tanang tao na ay kahigayunan, na ay puruhan nga maluwas. Or, all people are savable. Okay? Savable ang tanan. Now, karon, ang eternal life, kinabuhing dayon, mo nagyun ang realidad, ang pagkatinuod, pagkamatuod. That is kinetic. Kita nimo ang hemplo akong kaamgid. The gospel is the kanang potential. Kaamgid is potential energy. Ang eternal life is kaamgid sa kinetic energy because it's a reality. So I hope nakuha nimo na. Now,
By the way, ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao, may katungdanan o may tulubagon sa pagpaminaw o sa pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan. Well, 1 Timothy 2:4, Acts 16:31, John 6:28-29, Ephesians 1:13. Mao ni mga bersikulo nga suportar niya na. So, si Ginoong Hesukristo lamang ang dalan ngadto sa langit. He's the only way to heaven. Ang tanang mga kanang dalan, all other roads, ingnontad detours to doom. Sa may bot pasabot na ining detours to doom. Ingnon nila natos binisag patipas ngatos daan sa kapildihan. Sakto ba ng binisaya? So, okay, mao ni ang mga punto atong gidakan nimo. Ang Biblia hatag nato kasayuran niining mosunod nga ang tanan nga mga tao mga magsasala, all are sinners. Romans 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Ikaduha, ang tanan without exception sadan, guilty. Romans 3:19. Unsa pa? Ang tanan stand condemned before God. May tulubagon sa atubang gyud sa Dios nga kini sila hinukman. John 3:18, John 3:36. Ang tanan ubos sa unsa kanang penalty of spiritual death. Unsa man ang kanang penalty o silot sa espiritualong kamatayon, kini mao ang eternal separation from God. Ephesians 2:5. Ang tanan why mahimo sa ilang kaugalingon. Mao ni gituwang nato total depravity. We are depraved. Ang pasabot helpless. Why mahimo to wipe out our own guilt. Romans 3:20. Wala tayo mahimo. Kay Roma 3:23, ang tanan nakasalaman o nakabsan sa himaya sa Dios. So therefore, is there any good reason ngano nga ikaw dili magtutuo, dili gyud makatuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas right now? Is there any good reason why you cannot trust Jesus Christ as Lord and Savior right now? Ang sa gisulti is Romans 6:23, for the wages of sin, ambot pasabot na sin is rejection of Christ as Savior. The wages of sin is death. Kining death din higisgutan is the second death. Ikaduhang kamatayon. Ang pananggasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Pinaagi kang Ginoong Jesucristo nga atong Ginoo. Kaya binimo, ang tao through the ages nga ningkamot gyud sa pagbutag taytayan to gap di kanang pagkaputol sa relasyon sa tao ngadto sa Dios o gikan sa Dios. So, nangita yung pagi ang tao through the ages has tried to bridge the gap sa daghang mga pagi. Unsa mga pagiha, man's good works, relihiyon, mga filosofiya, moralidad, talento, ug unsa pa, all without success. Wala. Pakyas gyud. Kaya usara gyud. Only one remedy for this problem sa pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Unsa man? Ang krus. Ang krus nga gikamatyan sa tong manunubos. The Lord Jesus Christ is the only answer to this problem of separation. Sabta gina. Sa dihang si Ginoong Jesucristo namatay dito sa krus,
Diyang gibayran ang suhol sa atong o kanang silot sa atong mga sala. O He bridged the gap from God to man. Siya ay pasiguli sa tao ngadto sa Dios. He is the only mediator. 1 Timothy 2:5-6. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all men. Pagkaklaro niya na. Nga pa, diha sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, nagaingon, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Na. Roma 5:12-21. Ang sala ni Adan mo'y nagadala ni ining espirituhan ng kamatayon sa tanan nga mga katawan. Apan pinaagi kang Kristo kita na himong mga buhi. Adam's sin brought spiritual death to all men. But through our Lord Jesus Christ, we are made alive. Now, we all have a choice to make. Accept or reject God's solution. Na, papiliyon ka. Wa kay laing kapilian, duha ra gyud. To accept, to believe, or to reject. Apan di man ang pulong sa Dios di Juan 3:18 nagaingon, whoever believes in Him is not condemned, but whoever does not believe stand condemned already, because he has not believed in the name of the only Son of God. Na, the one and only Son sa Dios. Diha sa Juan 3:36, siya nga nagatuo sa anak kang Jesucristo makaangkon og kinabuhi. Apan siya nga dili mo tuo sa anak, dili makaangkon og kinabuhi, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Ang kapungot diha dili yun nagkapungot kasuko kalagot kay sala man na. Di man makasala ang Diyos. Ang pasabot niya ng wrath, mao gid ang linaw sa kalayo. That's God's justice. Nga diyan ang dili magtutuo is condemned to go there. He is destined to go there. John 6:35, then Jesus said unto them, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. Now, this is not physical food, apan spirituhanon kining pagkaon. This is eternal life. Kay there is total satisfaction which describes the total salvation package. Ang verse 44 usab na, no one comes to me, but pasabot believing, pagtuo, except the Father which hath sent me draws or attracts. Now, ang negatibo nga kabubuton, mao'y makaputol ni ining power supply to believe. The unbeliever's faith is not energized. Na. Ang iyang human spirit is not energized. Ang iyang pagtuo is not energized, not enlivened, not activated, therefore, non-appropriating. Sabot? Now, diha usab sa Juan 1:12, ang pulong sa Diyos nagaingon, yet, to all who received Him, to them He gave the right to become children of God, even to them that believe on His name. Kung balikon, let this point of doctrine be strongly emphasized. Nga ang usa ka tawo nga nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan, unya mosalikway kang Kristo, ingon nga manluluwas og Dios, kini siya is committing the only unpardonable sin. This is sin against the Holy Spirit. Matthew 12:31-32. Di ba dugay ako ninggi kutlo? Now, di ba ni kini prinsipyo ha?
nga ang imong pagtagad ngadto kang Ginoong Kristo mo'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. To believe in Christ, eternal life. But to reject Christ, eternity in the lake of fire. Lake of fire, the other name for God's garbage dump, nga mao ang gitawag sa kadaghan ng impyerno. Now get this. The lake of fire, which is God's garbage dump, is the final destination of the devil and his angels. Mao ni destino sa yawa ug sa iyang mga demonyo. And that is where unbelievers go and live for all eternity. Hangtod sa wala na'y katapusan. Adto ang mga di magtotoo sa may sangko. Adto sila mahidangat. The lake of fire is otherwise known as the second death. Masaha ka ng pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 14. Now, in the last judgment, laing nga ni Great White Throne Judgment, ang dakong puting tronos paghukom. Mga na akong paghubad sa minisaya ni Hana. Kung sa gisulti sa Mateo 25:41. Then he will say to those on his left, Depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Na, klaro kayo. Ang atong Ginoo nagaingon o nagasulti nga tos di magtotoo. Ang sa akong giingon, it's better off for an unbeliever to have never been born. May palagwanan sila mga tao. Kaya ang usa ka tao nga musalikway kang Kristo ingon nga manluluwas og Dios, ako na po nang ibalik, is actually making God a liar. Ilang gipakamakako ng Diyos. Now, of course, unbelievers are eternal losers. Unbelievers are just wasting their time. Nag-usik-usik lang sila sa ilang panahon, sa ilang kaakuhan, sa ilang kahigayunan, sa kinabuhi. They're just wasting their time, their ability, and their opportunity in life. Kung tiwani kini, nga ang tanang pagsalikway sa kamatuhuran, pagkaarugante na. Pagka mapahitason, ang imong pagsalikway sa kamatuhuran. In fact, God has already prepared a funeral plan alang sa mga di magtotoo. Gandama na sa Diyos. O funeral plan. Now, so tiwani kadto nga the worst conceivable way to die is to die as an unbeliever. And while it is not yet too late, samtang dili pa ulahi ang tanan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Ang pulong sa Dios nagaingon nga ang kalag sa tao is immortal. It is immortal. The soul of a believer goes to heaven or raptured, whatever comes first. The soul of an unbeliever, ang di magtotoo, mao ni ang destino. He goes to torments, Luke 16:19-31. Then, gikan sa torments, kanang gitawag na ito ni kasakitan. Then from torments, he goes to, unsa? Kadtong dakong puting tronos paghukom, Great White Throne Judgment. John 5:28 and 29, Revelation 20:11-15. So, gikan didto, the unbeliever is transferred from torments to the Great White Throne Judgment. Apat di man nini? Unbelievers, mga di magtutuo nga buhi on the earth sa hinapos sa panahon sa millennium. Kining millennium, 1,000 literal years sa pagdumalang Ginoong Kristo din sa yuta.
Kining mga dili magtotoo amin. Okay? Unbelievers who are alive on the earth at the end of the millennium, kini sila balhinon straight from the face of the earth to the great white throne judgment. Mo na ilang destino. O didto sa dakong puting trono sa paghukom, ang tuwa dito mga di magtutuora. Only unbelievers will be there. O didto i-demonstrate, ipakita yun, that the unbeliever has rejected Christ as Savior. That is the unpardonable sin. Mao kanay hinungdan nga no, nga ngan sa dili magtutuo, wa masuwat didto sa Lamb's Book of Life, the Book of Eternal Life. Wala. Gipapas. Kaya wa man sila mutuo. Wa sila mudawat sa bugtong paagi sa kaluwasan. And therefore, gikan sa great white throne judgment, ang di magtutuo will be cast into the lake of fire, nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga demonyo. Mateo 25:41, ang paminaw. Didto, ang dili magtutuo will burn forever in the lake of fire. Burn. Sunugon siya dito, isugba siya dito. As we have seen, gikan sa Revelation 14:9-12, ang pulong sa Diyos nagaingon, they have no rest day and night. Kadungong ka? Wa sila pahuay. Adlaw gabi. And the smoke of their burning ascends forever and ever. Kini nagpasabot, not only are they going to be alive forever, they will not be annihilated. Dili sila mga wagtang, mga papa sila. And they will never be delivered from that condition. Wala na sila pagka-eskapo. Oh, there are two terms used there in Revelation 14:9-11 that atong nakita that describes the eternality of the unbeliever burning in the lake of fire. Now, one is, it says, they have no rest day and night. In other words, day and night means it continues on and on and on and on ad infinitum. Wala pagkahuman. Wala pagkatapos. And the second one is actually more emphatic. Sadyang nag-iong the smoke of their burning ascends. Sa Grigong pulong nag-iong gani, eis, tos, ainos, ton, ainon. As in the Greek, which means into the ages of the ages. Naman na sa Marcos 9:48 nag-ingon, where their worm does not die and the fire is not quenched. Di nampaw. Forever and ever. So, therefore, unbelievers who die as unbelievers go to torments. From there to the great white throne judgment. Gikan sa great white throne judgment, they are cast into the lake of fire for one reason and one reason only. And that reason is because they have committed the unpardonable sin, the one sin for which Christ could not and did not die on the cross. And that is the sin of negative volition, the sin of rejection of Christ as Savior, gagitawag kini og slander of the Holy Spirit. Nakanas Mateo 12:31-32, and referred to as resisting the Holy Spirit in Acts 7:51. So, unbelievers reject Christ as Savior. And they wind up in the lake of fire, burning forever and ever. Dinhiyo na kita kutong karon atong ipadayon ni Ugma. So, inaot nga ikaw, magasunod yun ni ini aron makuha yun mo ang unod sa tanan na itong ipangisgutan bahin ini. Kaya kini may kalabutan sa kaluwasan. Saan na ito pag-adtos langit o paglikay na itong
hidangat kita niya itong paghukom sa Dios nga mawang linaw sa kalayo. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong pagpatinaw kanamo bahin nining kaluwasan. Salamat o Dios sa imong grasya na nagapadayon sa paglihok sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa tuon sa dugang pagyong kamatuoran ikan sa imong mga pulong. Salamat niya mo Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry o Dios in a mighty way ug sa sigon unsay imong kabuoton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.